Dakbayan sa Sugbo, milapas na sa 100% nga target sa pagpabakuna nga gipahalipayan sa Department of Health ug gamiton sa ubang mga dapit sa nasod ang best practices niini isip yawi sa vaccination success. Samtang gipahigayon usab ang bakunahang bayan sa Dakbayan sa Sugbo karong adlaw nga gitambungan sa mga representante sa nagkadaiyang ahensya. Ani ang report. Tungod sa mando ni Presidente BBM, padayong gipahigayon ang bakunahang bayan Pinas Lakas diha sa Icodic Center sa DepEd. Gawa sa Department of Health nga maoy nanguna sa programa, nakikiusa-usab ang Department of Education, DILG ug ubang mga ahensya sa pagkigalayon sa lokal nga gamhanan sa Cebu City. Isip pagpakita sa dakong tinguha nga makaengganyo sa pagpabakuna ug pagpabooster, mismo si Mayor Mike Rama ang nagpabakuna sa iyang second booster batok sa COVID. Diin ang Undersecretary sa Department of Health usab ang mituso kaniya. Nagpasigan booster usab ang Regional Director sa DepEd 7, din ang iyang DOH counterpart ang mi-administer sa bakuna. Dayon gihimo ang Pledge of Commitment ug ang paglagda sa commitment wall. Samtang gidayeg sa DOH ang Cebu City nga nilapas na sa target sa ilahang vaccination program ug gihangyo nga ipaambit ang mga best practices ngadto sa ubang madapit sa nasod. Ang Central Visayas usab ana sa 80% kon boundary sa ilang target. Ang ating bagong administrasyon, si President Bongbong Marcos po ay nagtalaga ng target for the first 100 days of the administration. Ang target po natin, actually, again, the city has surpassed already the targeted percentage coverage for the first 100 days. Congratulations again, Mayor and Vice Mayor of Cebu City, and also for the entire region. Me, as President of the League of Cities of the Philippines, I will be bringing it to all of them. And whatever we have in a template, give it to them. Let's not be greedy. Matod sa Pangulo sa City Health Department, gigamit sa Cebu City ang tanang kahigayunan sa pagpamakuna aron makuha ang ilang target. Sa una natong gibuhat na makuna ta, tuktoko na to sila, dadon na to sa site. Yes. Karon nato nang giusab, tuktoko na to sila, kung masugot sila nga magpabakuna, anha na gyud sila hang balay nato bakunahan. Samtang admitido ang DOH nga gamay pa ang nagpa-booster ug gikinahanglang mapasabot pa mga tawo nga luwas ra sa panglawas ang mga bakuna aron dili sila magduha-duha o mahadlok. Sa pikasbahin suportado sa DepEd ang vaccination program diin sa Central Visayas 98% na sa ilahang mga teaching force ang nabakunahan. Apan giklaro sa DepEd official nga dili pinugsanay ang bakuna inay gidasig nila ang mga magtutudlo, apil na ang mga tinun-an nga magpabakuna. There is no discrimination per order of our VP Secretary Sara Duterte nga ang teachers still they can teach kay og dili sila kahandol na samot na magkulang tag teacher, but again to protect themselves no from contamination or vice versa, so amo nang they have to wear face mask. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.